Sige, ano mo tanong? Ito sa itong topic, at mati ako ipakatana. Hmm? Diba? Yun pa. Ada unsa man ning imong wa makiklarong signal. Anang tarong nga di magputol-putol para makadungog ta. Klaro man ako sinan. Ah, Kato ba? klaro. Gini. O yun baka, katoy akong ipangutana. Ha? Yun baka nga, katoy akong ipangutana. Unsa imong pangutana day? About ni, kuan ba? Maria. Ah, sige, go ahead. Unang pangutana. Unang pangutana. Nganong gitawag mo ninyo Mama si Maria? Dili. Okay, tubag. In the sense nga si Kristo Jesus nahimong igsuon namo. Oh, di ba ningos Kristo nga kamo akong mga igsuon? Oh, di natural kay si Kristo gamama man niya, di nagmama pud mi. Dili sa biological mother but spiritual mother. Kamama Okay. mi kinaaman mi respeto sa inahan ni Kristo. Kamo kay walay respeto, hindi gid mo mumama. Mga yawa dagoy mo. Sige, kaduhang pangutana. Kado ang pangutana. Tinood ba to yung giingon nga inahan mo si Maria o namutbuta ka? Tinuod. Inahan nga espirituhanon, dili inahan nga biological nga giburos ming Maria. Inahan nga espirituhanon, pinaagi sa pagtuon namo diha ni Santa Maria kay gidawat man namo si Kristo. Sige. Tulo. Ikatulong nga pangutana. Ikatulong nga pangutana. Asa imong inahan si Maria spiritual mother asa mabasa sa Biblia kapitulo Okay. bersikulo. Kapitulo bersikulo. Asa mabasa kapitulo og letra por letra ang imuhang giingon, wala tay mabasa ana. In the sense imong pangunahuna kung kuhaon, mabasag masabot. Mabasag masabot. Tingano man. Diha sa Biblia, nituo man ming Kristo, si Kristo nahimo man akong nahimo man among igsuon. Mao na nga si Santa Maria inahan namo kamo wala mo inahan. Mura ra mo mga anak nga wala inahan, mga ilor mo. Tabla pa badyaw ninyo. Ay matod ni mo na Kaupat. matod ni mo na mabasa asa man ang kapitulo o bersikulo asa. Pangitaon na to asa. Mabasag pasabot. Dili ingon letra por letra na ay mabasa atong sabton. O imo bitaw nang una-una nga mabasa unya masabot. Ug ako'y mga utanan nimo, ingon man ka nga anay mabasa pero masabot. O dili ko nay mabasa masabot. Asa Wala ba? ginang masabot pag kayo kay ningon mas Kristo. Paminaw sa ba? Atag lagi. Wala letra por letra wala lagi Atag. ingon nga paminaw sa ba. Di mo sa maning mangutana niya di man maminaw sa tubag. Oh, Matag. Kay matag. dili ba? Paminawas ako. Unsa man ni na Atag. may klaro na ikong kaistorya mura man ni og walay buot. Ay lagi komentaryo kay niyong kana kay mabasa. Lagi na ay mabasa og masabot. Diya sa Biblia. Asa lagi? Di ba na mga taong na mga taong ningon na ang imong igsuon og inahan. Mabasa. Ingos Kristo nga kung paminaw sa ba? Sa mga pagkumahuman, wa may klaro ka. Naipit. Mga viewers, naipit digapos asa Unsay mabasa. naipit? Ay. Wala Asa- litra por litra, wala na siya nga giingon dito si Santa Maria inahan na mong espirituhanon. Pero pinaagi sa pagdawat nato sa ebanghelyo ni Kristo na imo na mo siyang inahan, ikaw kay inahan mura ra kag badyaw. Sa panglimos ng daplin. Mutan nagkuhan to baga asa. Mutan Wala lagi gitubag na nako. Oh, ikalima pangutana. isa Igo, kalima. isa makamu. Asa ba asa? Oh, gitubag na nako. Walay mabasa litra por litra pero naay masabot. Oh. Ay, Okay. lain pangutana. Sumala sa masabot kapitulo bersikulo asa mabasa. Dili kali kapitulo bersikulo no. Kay kung dili masabot, unsa di masabot nimo di na litra por litra. Unsa min taong ka? Okay. Mm. Sa ato pa imong giangkon nga wala kay mabasa sa Biblia. Imo ra opinion. It doesn't mean walay mabasa ang litra por litra nga si Santa Maria na imong inahan na mo sa espirituhanon pero naay masabot. Kaya nga naman, si Kristo among igsuon, dili na igsuon nimo kay kaila sa apostoles si Kristo. Sumala Oh, among igsuon, ay paminaw sa ba? Kumahuman, among igsuon. Si Santa Maria kaya mong inahan, di pagmama pud mi. Sige. asa lagi mabasa kapitulo bersikulo ba? Di ta pwede mamakak kay na pwede mamakak ba? Asa mabasa? Asa lagi mabasa? Wala man ta mamakak. Na-address Biblia, basahon ako. San Juan 19:26. San Juan 19:26. Ay, kay kuan man ni Tagalog man ni. Bisaya lang.
San Juan 19:26. Ningon si Kristo sa iyakang mga apostol. Ni San Juan mismo. Sa pagkakita ni Hesus sa iyang inahan og sa tinun-an nga iyang gimahal nga nagbarog didto, mingon siya sa iyang inahan, "Babae, ani ang imong anak?" Onya, miingon siya 27. Miingon siya sa tinun-an, "Aniya imong inahan?" Sukad diadto gipatipon si Maria pagpuyo sa tinun-an. Gihimo niyang inahan ni San Juan. Sa unsa mang pamaagi na himong inahan si Santa Maria ni San Juan, gibuntis na niya sa noon, wala espiritual. Biblia. Oh, Pangutana. ikaunom. Natubag na, walay pangutana wa matubag ha. Oh. Sige. Ang akong pangutana mo ganina na kay mabasa nga inahan nimo si Maria. Unya imo Wala ko moingon Brad, wala ko moingon nga letra por letra. Ingon bitaw ko nimo walay mabasa letra por letra nga inahan na mo espiritual eh. Pero naay masabot sa Biblia, gibasa na nako. masabot. Kani bang Juan 19:27 gikotlo na ba kaning panahon na wala pa? Na kani wala pa. Wala pa mi natao ana, kay first century pa man na, pero giingna ni Kristo si San Juan nga yang gimahal nga tinun-an wa kay labot. O nga ania ang imong inahan, gihimo niyang inahan. Unsa man na? Kay tungod kay dihang tungoda si Kristo mismo naghimong inahan ni Santa Maria sa simbahan. Kay ang simbahan og wala inahan samar nas ilo. Muna kamo kay wagi mo'y mama mura bug badyaw sige panglimos og 10%. Oy. Komentaryo Okay. komentaryo ba? Wa man Wala, tanan dito bangon ko. Okay, akong pasunod pangutana. Unsa tinuod ato nimong tubag ganina o karon nga niyong ka matud nimo ganina na ang imong inahan si Maria. Ya, karon wala mabasa. Asa may tinuod ato? Katong una o karon? Walay mabasa letra por letra. Nga niingon ko nga si Santa Maria inahan na mo espirituale. Pero naay masabot sa Biblia. Kay ikaw pangutanon kag asa letra por letra, mingon mo kag wala kay masabot ra. Na. Kamo wala mo'y mama, mura mo badyaw sig panglimos atong daplig karsada. O kami ginamami inahan. Sige, ikapito. Akong basaw na. Ningon rin sa Ikapito. Isaiah. Ikapitong pangutana. Okay, Juan 19 bersikulo 27. Unya miingon tinun-an sa iyang niingon siya ay sa unya miingon siya sa tinun-an siya ang imong inahan. Sukad niadto gidala sa tinun-an si Maria aron dito magpalay. Ang natin sa nga inahan sa iyang inahan si o ikaw. Ha? Sige na sa Juan 19:27. Ikaw o si Jesus? Sumala sa kasulatan. Dili man si Jesus ang giingnan ana. Si Jesus may niingon. Ang giingnan si San Juan. Unya si San Juan tinuna ni Kristo. Unya kay mao lagi nga gihimo man yang inahan, buti pasabot kay kadto sila mga una man tong miyembro sa simbahan nga gitukod ni Kristo. Mo na si Santa Maria nahimong among inahan, mo nang nakahawid yun si Santa Maria sa titulong Mother of the Church. Mo nang magmamami. Kamo kay wala mo inahan, wala mo mga badyaw sige panglimos atong gasoline station ug di magpatubil. Pas. Okay, sige. Hallelujah. Katawa. Guys, gusto na akong pangutana. Okay, Unsa may ikawalo na ha, ikawalo ha. Okay. Unsa may tawag nimo kung si Maria dili ko tinuod nimong inahan ug imong giangkon nga siya imong inahan, unsa may tawag nimo? Ampon dili. Kana siya Brad. Dili tinuod na mo nga biological mother. Paminaw sa kay wala man jud may gisabak ni Santa Maria no nga ingon tag para ni Kristo gidala jud niya siyam kabuan. Mga adopted son ni Santa Maria. Tungod sa pagtuo, dili ingog biological nga gipangburos mi Santa Maria pinagi sexual intercourse nilang San Jose, wala kay wala man sila mag sexual intercourse. Kami kay nangahimo ming anak kuan mi adopted son pinaagis pagtuo pagdawat ni Kristo og sa iyang simbahan. Sige kamo mga kuan lagi mo mga lawaan mo wala mo Sumala sa akong dungog adopted ka ni Maria. Adopted ka sumala sa akong nadungog ha. Kani akong ipangutana tama mabasa nga adopted ka ni Maria. Mabasa kapitulo bersikulo ha. Kapitulo Okay.
Walay mabasa letra por letra nga ako gihimo ko niyang adapted. Pero in the sense sa Biblia, ningon si Kristo San Juan 10:26, unsa may giingon sa kasulatan, giunsa man nimo kini pagsabot. Buti pasabot kinanglan tag pagsabot. Masabot kayo gi-adapt ni Maria si San Juan. O gi-adapt po ni San Juan, gidawat ni San Juan si Santa Maria. Kay si Kristo may naghimo niyang inahan. Oy, wala lagi mo inahan. Sige, laing, ika, last na na. Okay. Kay matod nimo adapted ka sa ato pa dili jud nimo inahan si Maria. Kay mga. Dili inahan biological. Wa man jud ko gibuntis si Santa Maria. In the sense nga nahimo ra kong anak niya true sa pagtuo mo nang gitawag na mo na siya spiritual mother. Kami mga anak nga mga sinagop. O nang magmama mi. Sige, ako'y mangutana. Awa pa balusan na. Ay, last na to. Wait. Ako ngitimanan. Sige, tagaag pabor. Okay. Last nga pangutana. Oh. Kini. Ito, anak nga ni Maria sa espirituhanon nga bahin. Akong pa sa mampun mabasa nga si Maria nay anak sa espirituhanong bahin. Kana asa man mabasa? Kani San Juan 19:27. Ningon si Kristo, nay babae aniya ang imuhang paminaw sa ba? Asa o kani? Ako nang balik-balikon kay unsa man day pagbuntis ni Santa Maria San Juan, giingnan man Kristo sa San Juan, aniya ang imong inahan. Sa unsang mang paagian si San Juan na himong inahan ni Santa sa unsang paagian si Santa Maria na himong inahan ni San Juan, gibuntis niya San Juan? Wala. Sa pagdawat niya pinaagis pagtuo mo ng spiritual mother. Ako na po'y mangutana. Natubag tanan. Ako'y mangutana. Unang pangutana. Bag. Kaning inyong doktrina nga receive Jesus as a personal savior. O niya, doktrina born again na. Dawaton si Jesucristo isip personal nga mangluluwas. Question, unsay sita sa Biblia ana? Unsay sita? Okay dia. Roma. Kana nimo na receive Jesus as a personal savior. Ayaw tong ningog ang mudawat ni Kristo maluwas. Ayaw na. Kato yung receive as a personal savior. Kana yung term personal savior. Sige. Nay masabot. Ako mangutanag na masabot. Unsay sitas anang giingon nga personal savior. Sige, asa na? Sige. Kinala pagsabot kay kung di ka kasabot problema na nimo. 19 sa Roma. 19 sa Roma. Maluwas ka kung ipahayag mo nga Jesus mao ang Ginoo ug sa kinasintati mutuo ka nga gibanhaw si Dios. Klaro kayo natubag pangutana. Asay personal savior dia, asay personal savior. Kani ding ito, personal man nila mo. Kaya sa magigisgutan sa kasulat. Walay natubag. Pwede kayo. Walay natubag. Pasan ni English nga Bisaya walay natubag. Walay natubag. Diba? Walay natubag. Wala zero. Walay imong gibasa walay personal savior. Sige. Karon, akong pangutana ikaduha. San Juan Kapitulo 19:27. Ningon si Kristo, aniya ang imong inahan. Question. Unsang pagkaunsa ang nahimong anak si San Juan ni Santa Maria? Di lagi si Juan ang anak ni naunsa magamali imong pangutana. Wala ko mangutana ba? Di ba giingnan ni Kristo si San Juan, aniya ang imong inahan. Unsang paagihan na imong inahan si Santa Maria ni San Juan? Diba? Mali imong pangutana ako sa basahon na para di nga mali imong pangutana. Di ka tubag. Ayo. Di ka tubag. Unsang paagihan na imong inahan? Giingnan mo yung Kristo nga, aniya ang imong inahan. Sa unsang paagihan na? Ako basahon na. Di ka tubag. Pagkita so sa iyang inahan og sa tinunan nga iyang gimahal nga nagbarog didto mingon siya sa iyang inahan babae siya ang imong anak unya mingon siya sa tinunan ang imong inahan
ang giisgutan na bro, si Kristo. Pastila na Si Kristo, di ba giingnan niya si San Juan, giingnan niya si San Juan nga ania ang imong inahan. Di ba niingon siya ana ni San Juan sa 27? Pangutana. Ang nagsulti. Uy, ningon si Kristo, klaro kay deklarasyon ni Kristo ni San Juan na anak ania ang imong inahan. Basahon na to sa Biblia, ragon, basahan ragon na 27. Basahang 27. Basa. God, by desire so God, no? Oh, 26. Oh, 26 oh. Tara oh. 26 sa pagkakita ni Jesus sa iyang inahan og sa tinun-an nga iyang gimahal nga nagbarog didto. Miingon siya sa iyang inahan, babayi ani ang imong anak. So si Kristo ang giingnan iyang anak kay bitay sa cross. Tara imong anak ma. Ana. Sa 27 niingon man siya, unya miingon siya sa tinun-an. Giingnan niya iyang tinun-an. Ania ang imong inahan. Pangutana. Uy, wala mo ingon. Ay, sa wala mo ingon na raw. Gabasa kong Biblia. Pagkaunsa na lang. Oh, 27. Basang 27. Unsa man ang gidala na mong Biblia? Mayong balita? nasakpan, but-butong eh. Unsa? Mayong balita na? Mayong balita? Yung balita, namot Unsa man na, ka, mayong- bugoy. Dili, basa. Ah. Ana, mayong balita ba na? Namot. Awa-awa Asa lang man ang mga mayong- viewers to. Tanawa. Unsa ni? Kani? Kaning ba? Kani? Aw ka na. Okay, basahon na to. Basahon na to. San Juan Sige. 19. So sayo Sige, sige. ilara kay na ako anay mo 27. Unya miingon siya sa 27. tinunan, siya ang imong inahan. Giingnan niya yung tinunan, siya ang imong inahan. Pangutana, sa unsang paagi na himong inahan si Santa Maria ni San Juan? Tubag. Iskutan sa 26 kung imong sabton si Kristo ang kuan diha gi. Naatas 27, wala sa 26. Naatas 27, ang 26 si Kristo na. Si Kristo na diya. Ningon si Kristo, aniya imong anak, gabitay sa cross. Pag abot niya sa Nuwan, giingnan niya sa Nuwan. Basta, ningon sa Nuwan, oh. Unya, mingon siya sa tinunan. Putong kay ka. Sa- Ako tiwas basa. Puton. Unya mingon siya sa iyang tinuod. Ay sa Oh, tiwas mo na ko basa. lagi. Oh. Tiwas mo na Go. basa. Basta, tiwas. 27. Unya mingon siya sa tinunan. Tama. Siya ang imong inahan. Sukad niadto gidala sa tinunan sa iya aron didto magpuyo sa iyang balay. Si Jesus man Ah. rin taon. Giingnan niya, kinsay giingnan niya, ganiya ang imong inahan. Kinsay giingnan niya diya. Diba si San Juan? Di si Kristo eh. Mali man ka Si mo na Kristo. problema lagi. Sino mali? Mali. Oh, lagi na magbasag Biblia, self-interpretation, wa na mao. Di ba, naingon Mali siya lang. siyang tinunan, ania ang imong inahan. Di ba, klaro man na niyang giingon ni Kristo? Ikatulong nga pangutana. Oh, di Karang sa lisod. ako sa klaruhon ako ni. Di ba, Lagi. naingon man, lagi, di ba, naingon man si Kristo nga, ania ang imong inahan, kisay giingnan sa Juan. Karon akong pangutana, sa unsa mang paagihan na imong inahan si Santa Maria ni San Juan? Si Juan manggod bro. Si Juan og si Jesus igsuon maguna kakabalo de. Igsoon. Ha, si Juan og si Jesus igsoon? Ako basahon. Mateo 3. Laing pangutana, ikaupat. Ay, ikatulo. Asa mabasa basa. sitas Biblia. Asa mabasa sa Biblia sitas nga si Juan nga tinunan ni Kristo igsoong Hesus. Igsoon sa unod. Okay, basa ko ha. Way natubag ha, way natubag. Una, ikadua, wala Japon. Sige. Okay, basahon ha. Sa Sitas nga niingon nga si San Juan tinunan ni Kristo igsoon sa unod ni Hesus. igsuon. Ningon de ko. Oh, ingon kang igsoon. Asa man ni mabasa? Igsoon sa unod. Ay sumpaye. Ay sumpaye wa ko maingog. Natural kay di ba niingon ko nga unsang pagihan na himong inahan si Santa Maria ng San Juan. Niingon ka natural kay igsuon man silang dong Hesus. Oh, asa mabasa? Ahala. Ala ka diya. Ala, Sitas. Okay. Sitas. Basahon ako ha. Di ba ni anak ko nimo nga sa unsa mang pagihan na himong inahan si Santa Maria ng San Juan. Niyon ka nga igsuon man silang Hesus. Unsay sita si San Juan ug si Kristo igsuon. Sa Okay, unod. Go, sa Basahon unod ha. ako. Kanang sa unod ha. Igsuon sa unod. Kasi pag to. Mga bitang nahimo dayong inahan si Santa Maria ng San Juan kay igsuon kuno silang Kristo.
Abe, sita, sita. Huwag ko na huwag ko na Wala yung si wala manang- ka, gibawi na niya, Huwag ko na yung akong basahon. gibawi na niya. Ikatulo pa ng pangutana. Mateo, Gibawi na niya. Mateo si 46 ha, ang basahon. Samtang nagkisulti pa si Jesus sa mga tao, niabot ang iyang inaha ug mga Uy. igsuong lalaki. Nagtindog sila dito sa gawas kay gusto makigsulti. Brad. Oh, ay sa 50. Kaya ang akong inahan ug mga igsuon mao kadtong nagbuhat sa kabubuton sa akong ama na tuwa sa langit. Awaray igsuon. Mm. Oh my God. Gapoon, igsuon, ba igsuon sila. Walay natubag, walay matag. Lain. Sige. Dirikos Biblia, basahon na to. Ato basahon na. Oh, Sige. nagtuon kanang kabalo siguro kag hermeneutics no. Oh, Sige. sige. Pangutana na dayon ba? Sa Biblia kina magi hermeneutics ng Biblia bisan pag bali-balihon na to nagtuon. O diya, basahon ako. Nagikuanan. Sigurado kang makatubag jud ka sa kung pangutana. Kay mo ikaw ra bay nanghagit nako karon. Ako di biyang ta ko musukol nimo kay in the sense nga wa mo po koy makuha nimo kay di mo po ka katubag. Diya, kung basahon ni. Ikaw na ko ha. Paminaw sa. Basahon na to. Niya. Diri sa San Mateo kapitulo 2 bersikulo atong tanawon sa dito katong naimarkir nako nga Biblia kay maglibog ko aning Mateo wala 2. markir. Mateo 2 ha. Mateo 2. Saan ako ha? Ay sa relax ka lang, relax lang. Ayaw og tagda sa paminaw sa naigiingon din kaning dumuduong gikan sa sidlakan. Di ba? Di ba dunay mago nga ni bisita sa Asa? katong Asa? San Mateo 2 ba katong pagbisita sa kuan ni bisita ni sulod sa balay nakita niya dito og bata ni Lord sila bisimba. Di ba katong three wise men na siya? Di ba? Asa ang bersikulo? Asa ang bersikulo? Nasa San Mateo 2, Kapitulo 1, padulong taog 11. Diba, naigingon 11, diya nga, diba, naigingon diri, si Jesus natao sa lungsod sa Bethlehem sa Judas, sa yuta sa Judea, sa panahon ni Hari Herodes. Unya, may pipila ka mga tao nga maalamon bahin sa mga bituon, nangabot sa Jerusalem, gikan sa sidlakan. Pila ni sila kabuok, mo ni kaupat akong pangutana, pila kabuok ni sila? Asa mabasa lagi? Asa mabasa ba? Ikuan ang bersikulo. Nasa San Mateo 2:1. 2:1. Sige, akong basahon na. Basig 1. Akong basahon sa. Suwan. Jesus sa lungsod sa Bethlehem, sa lalawigan sa Judea, sa panahon hari si Herodes. Unya, may kaalam bahin sa mga bituon nga nangabot sa Jerusalem, gikan sa mo ni, Pila na sila kabuok diya kanang mga tawa ng giingon nga nangabot gikan sidlakan, pila kabuok? may mabasa mali gyapon yung pangutana pa. Walay mabawa man ko mangutanag na abay mabasa. Nga akong pangutana pila kabuok? Okay, tubag. Sumala sa akong ibasa, wa nabutang pila sila ka buok. Ayun, Hindi ko Brad, pwede magdugang-dugang. Brad. Wala ko mangutanag sumala si imong nabasa, nabay giingog pila kabuok. Nga ako pila kabuok, mingon kag wala ko kay balok. Kay balok kay ituga na lang. Wala gi mabutang kung pila sila Kay ka balo, wala kay balo. Kay balo. viewers. Tanawa basa. Ay natubag. Diara lay ikaupat yung pangutana. Sa saes, Oy, saes. kalima na na. Ay, kalima. Ikalima na eh. Dugangan sa is. Mahalangan sa kalima sa is. Ikaw Bethlehem sa Yuda, kaning San Mateo 2 sa isa. Ikaw Bethlehem sa Yuta sa Huda, dili ka iwit sa mga dagkong lungsod sa Huda. Kay nagagikan kanimong usa ka pangulo nga mo'y magmando sa akong katawhan sa Israel. Pangutana, unsa may buot ipasabot aning terminong Bethlehem? Ang Bethlehem nasod man na siya, bro. Di man na siya kanang nasod lagi pero unsay may meaning aning Bethlehem nganong gitawag mo nag Bethlehem? wala tay problema anak ko. Katubag! Katubag! Lugar man na siya, bro. Ay, Nangagi to 1-on-1. Pulo-pulo, why na tubag? Tana.
Wa na gid Wagi na tubag, luya. na. Pila viewers na utang pangutana man ni si FD. Kung sa'yo nautag pangutana. Nangutana ragali ko kung sa'yo buot ipasabutan ng Bethlehem nga. Pwede ragali untag mataos Kristo deres Pilipinas. Ug buot yun nga ng Bethlehem pa man. O nga, unsa mo dyan Ayun. buot ipasabutan ng Bethlehem? Abe. Katumanan na siya Lagi, nga katumanan lagi sa panagna. Ang pangutana, kining gitawag na to og unsa may meaning anang Bethlehem? Nganong gitawag mo nag Bethlehem? Itawag lagi ng Bethlehem kay mo na gipang lugar man na siya bro, wa man nila. Lugar, wala gyud lugar, kabalutan ang lugar na. Kabulutang lugar. Di na lang ta magisgot ang lugar ra, guys, no, gaulan ba nagwala. Si Oh. Awan yung depender o naipit na Wala tanawa inyong pastor o wa kabalos meaning sa Bethlehem. Unsa man ni binuang ni? naipit pangutana. Pastor yo wala kay balos meaning sa Bethlehem pagka wala. Loya wa nonsense kayo pangutana. Unsa yung nonsense? Laing pangutana. Laing pangutana. Nonsense man ka. Wala na tubag, ikaw unom, way na tubag. Pagkapaita. Sus Ginoo ko porbida. Oh, way na tubag laing pangutana. Sige kana. Niingon si Kristo sa Biblia. Basahon na si San Juan di ay. Namayag siya. San Juan kapitulo 20 bersikulo 30. Daghan pang mga milagro nga gibuhat ni Hesus. Sinaksihan sa iyang mga tinun-an nga wa mahisuwat nining basahona. Iting daghana di kay gihimo. Pangutana. Katong mga gihimo ni Kristo nga wala masulat diri sa Biblia asa ni karon? Wala na di na nato. Wala na madahag wala nga na. Pwede dugang. Wag yapon ka tubag. Tubag. Kanulti size. Dugang. Tiyo po ni ang pulong sa Dios kay maila niya nga ikaw baka kun nga si Eugene ka po Ba, baka. di naaman dyan naka-record mo gina. Ang pangutana asa man ni karon nga mga buhat ni Kristo nga wa masuwat. Gisalikway Wala, ba ni o gipasagdan ba ni gisalikway la ba ni o gitipigan ni? Wa na tipigi wa po na pastilan noon sa O wala mga wa gani- gitipigan, wala gisalikway gyunsam di ay. wa na nasulat. At manang wa gitipigan. Wa ka tubag, wahay na tubag. Wahay na tubag, pangutana. Oh, pangutana Sige, lain. laing pangutana. Wala saksi mo, wag gid sige isa na lang, wag gid mo in town. Okay, sige. Wa jud. Laing pangutana. Wala. Ikapito. Luoy kayo. Sige, ikapito. Akong pangutana, Ako ang born again, tubag sige. mutuo ba o gitawag na tog tradisyon? Yes or no? Tradisyon nga daghan magklaseng tradisyon. Nay tradisyon sa Lagi, mga kaning pagano. gitawag na tog tradisyon nga gitudlo sa mga apostol. Ling tuo ba mo? Ay nito. Oh, ay grabe sa Jonas pangutana ikaw ano? Ang born again nabay gitawag na tog sacred tradition. Wala man as doktrina na mo. Wala man as doktrina na mo. Nito mo nya wala sin doktrina, binuang na. Ang kasi born again ba nabay sacred tradition, yes or no? wala. Wala. Basahon akong Biblia. Iwaday sila. Basahon akong Biblia. Wala. Ika pitong pangutana, basahon akong Biblia. Isa ako kay kamato. Lagi ba? Ingon ka nga wala mo'y tradisyon. O basahon akong Biblia. Unang Timoteo kapitulo 3 bersikulo 6. Mga igsoon, nagsugo mininyo paglikay sa mga igsoon nga nagkinabuhi nga walay disiplina ug wala motuman sa tradisyon nga among gipasunod ninyo. Imo ba ning gituman wala? Pangutana. Akong pangutana ba kay ingon man San Pablo nga nagsugo kuno paglikay ani mga tao nga wala motuman sa tradisyon gipasunod sa mga apostol niya. Ikaw mo mo'y tradisyon. Mabasa. Pwede ba ni mga akong pangutana? Nasa unang Mabasa lagi. Timoteo 3:6 aning Biblia sa Kristohanong katilingban nga bersyon. Una. Niingon si unang Timoteo 3:6 niingon si San Pablo ang mga igsoon nagsugo mininyo paglikay sa mga igsoon nga nagkinabuhi nga walay disiplina ug wala motuman sa tradisyon nga among gipasunod ninyo.
Nya ikaw Musbot kaingon ka. karon nga wala mo'y tradisyon paminaw sa bawa. Pag kumahuman sa akong pangutana. Na akong basahon ang unang Timoteo 3 guys. Dire lagi sa Kristohanong Katilingban version akong gibasa. Ang Biblia. Na manggaling diya. Kasi butbut nga na, mas Biblia na akong gibasa, butbut na. Ang anak sa bitin na manggaling mabasa na sa page 102. Ayaw sa nang imong anak sa bitin kay dara man ko gabasa aning tradisyon. Ambak mo gatong anak sa bitin na noon. Gani. Ikapito na ko ni pangutana. Hindi mo pangutana. Ikapito na ko ni pangutana. Isa. Ikapito na ko ni pangutana. Naaman na magaling na. sa Biblia, paminaw sa ba? Wa pa ko na humag pangutana ikaw. Na. Naaman diri sa Biblia nga niingon si San Pablo nga maglikay sa mga taong walay disiplina, nagkinabuhi nga walay disiplina, ug wala mo tuman sa tradisyon nga among gipasunod ninyo. Question. Ako Awa pa ko mangutana, ikaw bahat kay ka. Wa pa ko mangutana. Di yung na tradisyon mabasa unang Timoteo 3:6. Mangutana lang ko ba ani akong ibasa ang Biblia. Ayo. Sus, Na wa na ba kay natubag? O di akong pangutana. Kay niingon man si San Pablo nga maglikay tas mga taong wala mo tuog tradisyon, ya ikaw man kay tradisyon. Pwede ba nimong ayo sa ba? Pwede ba nimong ay paminaw sa wa pa ko mahumag pangutana kasi kag duot-duot anay mo Biblia nga unsam taong ka oy. Ingon ka one on one tag pangutana ikapulo. Usa man ning wa pa ko mahumag pangutana mo abot ang buka nang imo. Ay mali lagi ang pangutana. Dili man ni mali akong pangutana. Wa pa ko mahumag pangutana, moingon na kag mali. Nangutana pa dai ko nimong waman. Challenge kung naa kay mabasa sa mayong balita Biblia. Ayaw sa nang challenge nimo kay wa ra ba kay natubag sa kung mga pangutana, yung challenge ka na unsi. Na, nagidangat. Oh. Abe, akong pangutana kay niingon man si San Pablo nga maglikay sa mga taong wala nagkinabuhing way disiplina ug wala mo tuman sa ilang tradisyon. Ikaw mingon day kag wala mo tradisyon. Akong pangutana mao ni, kaya ba nimong litukon dire sa imuhang mga viewers karon nga palikayan ka kay wa ka magkinabuhing tradisyon? Kaya dili. Kaya dili. Tubaga. Basa imong pangutana. Kaya dili, tubaga sa. Di mali imong pangutana lagi kay way Mali mabasa. nga. Ay, mali naman hinoon. Oh, basa. Ayaw lagi na kay mayong balita man imong gibasa ako kay Biblia sa Kristohanong Katilingban man eh. Yung pangita man. Ayaw na i-promote. Ayaw na i-promote imong mayong balita Biblia kay lahi mga akong version gibasa. Basta Biblia wala tay mahimo. Ayaw diha pamugos ng mayong pangita imong Biblia. Oh, ayaw pud pamugos ang imong mayong balita Biblia. Kay naman ani ba? Kay kuan man eh kanang tawag ani unsay gamiton nako nga Bible sundan nimo. Kay unsay gamiton nimo Bible sundan ako. Kay ako namo koy Biblia dire 85 ka buok version. Oh, Dawa mga buhay. Oh, ano yung pangutana sigap? unsay way pangutana? Oh, gali ka nakatubag biya. Kaya ba nimo karon isulti sa imong mga viewers dire nga palikayan ka kay wa ka nagkinabuhig tradisyon? Basa sa unang Timoteo 3:6. Wala. Hindi na way kanan yung safety. Way lang imong safety Wala na na mga. kanan. Oh, wa katubag. Di kaya. Wa katubag, dili. Di mo tubag kay mo proceed kog laing pangutana. Ay humana ka oy, ako na po yung mangutana. Kasi wa. Naapak ko'y duha ka pangutana kay ikapito pa nako to. O ikawalo. Sige, tigag dyan. Sige. Sige, kaloy ko nito ba? Okay. Porbidang paita. Sus, ginoo ko, porbidang paita. Okay, pangutana. Ha? Sige, pangutana. Oh, may mangutana ko nimo. 12 ka apostoles ni Kristo. Balikon ako ni kung magkiklaro ani. 12 ka apostoles ni Kristo. Apilas ninyong doktrina nga inyong gituuhan nga mga born again na. O kuno. Ha? Karon. Kinsay unang mangutana ko. Hingan itong 12 ka mga apostol. Okay. Kumahingan lang ako, pildi na nga. Ay, ngan lang. Una, kinsay una? Sige. Sige, una. Darita, itigom ni Jesus ang iyang mga napulog duha katinunan ug yatag niya sila gahom sa paghingi
sa mga pag-ayo og balatian mao kini ang mga ngalan sa duha ka apostol apostolis. Simon, si Andres, ikatulo si Santiago, ikaupat si Juan, ikalima si Bidio, si Juan adeday, si Felipe, ika-unom si Bartolome, ito si Pat, si Timoteo, si Santiago, si Alpio. Mora na siya, si Alpio o si Okay. mao na siya po. Kay imo man nang giklaim nga kanang mga apostoles ni Kristong 12 ka buok o paman gihikog si Judas ana no. Kay imo man nang giklaim nga mga born again na Yes, pangutana. na. Pangutana. Asa mana karon gilubong ilang patayng lawas, nasa simbahang Katoliko o nasa simbahang born again? Mali imong pangutana pastilan. Tubaga. Ayaw yung nagmali. Basta di kaya mali. Tubaga. Okay, Kay mga born again Mga magkana sila. Pamino sa mga born again magkana sila. Lasan ni pangutana. Mga born again magkana sila. Asa karon gipanglubong ang mga patayng lawas anak nilang San Pedro, nilang San Mateo, San Bartolome, San Felipe, San Nathaniel, San Tomas. Asa karon na gipanglubong? Naa sa simbahan sa born again o naa sa simbahang Romano Katoliko? naa pang born again akong basahon. Ah! Sa Naa sa simbahang born again. tubag. Uy, babae! Now, 30 versikulo 6. Ingon diri No, Brad, tagaan ka na kung sample ba daw? Aingon ka nga nasa, ay sa paminaw, sa ayon na na imo sa size, kaya wala giingon danas Biblia, asa na sila gipanglubong. Ko, basa-basa ka na. Naningon ka nga, bunagin gipanglubong, bunagin gipanglubong. Ang akong last nga pangutana na lang, last nga pangutana. Si San Pedro, asa gilubong? Last Katoliko, born again? Wa kay mabasa. Ayaw pangutana mali. Mabasa, wayo sa'yo. Mali mo na, mali akong pangutana. Di ba ningon ka sa born again gilubong, karon ang pangutana. Asa karon makita na to ang patayng lawas ni San Pedro. Naas Batikan sa St. Peter's Square Church o naan ang inyong simbahang born again? Sa lagi mabasa sa bersikulo kapitulo kay Ilaunsa namin. Oy. Ani ba? Di ba gi-claim nimo nga sa born again sila nalubong? Di ba? Ingon ka nga sa born again nalubong nga simbahan. Karon ang pangutana. Karon ang pangutana. Gani lang si San Pedro, asa karon na ang iyang patayng born again? simbahan ay wa. Nas born again lagi pastilan. Ipakita ang imong ebidensya asa na gilukit, asa na lukit katong tanawon dire kay nakoy mapa dire oh. Sige. Ikabayti na ng pangutana. Sige, 20 lasa to kung pangutan. Pero paluap naman yung kuha kay ngano. Iwan mo ka sa born again gilubong. Asa imong ebidensya nga sa born again gilubong? Wa na gitubag ka. Wa kay mahatag. Akong gihap. Lubong pa lang daan sa mga apostol, daog nami. Napo. Ako na po yung mga tanan nimo. Ayay nagpasuma. Sino pa sumangil? Da ako'y signal. Kusogin akong signal. Ikaw na may signal. Silan. Way na tubag. Okay, pangutana. Okay. Karon, pangutana ko. Kani bang sa Roma 5 bersikulo 12 tanang tao unya si sunod tigulangan nga sila iba og si Adan. Akong pangutana niini. Si Maria ba wala na pa sila iba og Adan? Yes or no? Tubaga. Sa klaruha imong pangutana kay putol-putol imong tingog. Makigagit kag sire na ko imong signal klaruha. Paiwala kay natubag na ko mga pulo ka pangutana sire kang ka-claim og naas inyong lubong bisag bukog wa gyud mo. Roma 5:12 Roma 5:12 ningon magudari Roma 5:12 ang tanan ata kanila iba og ni Adan. Unya akong pangutana. Ang unsa to ang? Ikanan sa mga tao. Nagikan ba kung nagdito ang tinugdan sa kanang sila ang inaunhan bang tao? Sige. Akong pangutana kani si Maria ba wala ni napanunod nila iba og Adan o napanunod tubaga? Unsa to si Iba og si Adan wala na panunod ni Maria? Si Maria ba wala ba na panunod ni Iba og ni Adan? In terms of mga kagikan diha ta. Pero in terms sa atong mga sala, pamina sa ba? Kay kabalo mo kung muinding ka sa sala ana kay mo magyud ipasok Santa Maria nga makasala. Diha matadagan ay kukwata. Sus.
In terms of kagikan, diha tagikan kay ang unang giumol dito sa Eden si Adan ra gyud si Iba. Tungod kay nakasala man si Adan og si Iba, mo nang nidagsang ang kamatayon, mo nang batag tiguang walay pili kamatayon, mamatay gyud ang bata, mamatay pong tiguang, mamatay ang hamtong, mamatay ang mga batanon ana. Karon, naman sa Biblia imong gibasa nga ang bayad sa kasalanan kamatayon, di ba? So para masalbar si Santa Maria, kating kitawag na tog hukom kaning para masalbar si Santa Maria ana, mo nang gilain sa Ginoo. Paminaw sa ba? Paminaw sa kumuman sa kung tubag. Tubag mo to. Dili man is Pasti. Brad sharing ning ato. Brad balag mo taas-taas ang ako ang explanation para makasabot ka. Ayan, lagi. Sige. Pikabalo kung imong daganan ana be Santa Maria makasasala diha man na puntarya. Kay pag ingon nimo kagikan mi tang Adan og ni Iba nya, si Adan og si Iba nakasala man to, si Maria nakasala. Ana man na no. Mao na daganan si mong program si mong utok, gibaw-an na dan. Imo mangyang kon si Maria nga kagikanan nila Iba og ni Adan og napanunod sa sala. Karon, Tanawa lagi. Wa jud ko masayop. Wa jud ko masayop. ito ang doktrina. Ge, akong pangutana mo ni. Imo na ba konon si Maria nakasala? Yes or no? Wala, wa jud ko nasayop, Brad. Diha lagi yung programa. Diha lagi Ako, no? yung program sa utok kasi Santa Maria nakasala. Imo- Mo nang gi-explainan ta ka in terms of kagikan diha ta. Kasi Adan og si Question, pagka- paminaw sa ba, hoy. In terms of kagikan, paminaw sa ba? Paminaw Pagkatapos sa to ba? Ah, lagi ba? Pagkat- Pagkatog paminaw kay naminaw ko sa pangutanan nimo, paminaw akong tubag, bahalag halang-halang niya akong tubag, di nimo makayag tulon. Pero agwantahan na lang kay balo lagi ko sa program si mong utok. Paminaw sa ba? Kay balo ko sa program si mong utok si Santa Maria makasasala, maura jud na imuhang ipasok sa imong pangunahuna mo bitaw ni dagan na kag si Santa Maria ba nakasala. Oh, sakpan gyapon. Wa kay lamag sa dite. Tubagan Kasi kategorikal. wala magdidebate. O tumago na ko Tumaga sa kategorikal. na kategorikal. Wala ilabot si Santa Maria sa taong makasasala. Kay sumala sa Okay. Biblia, ingon si San Pablo, gilain ang daan, gipili sa Dios og gihimo niya nga walay sala. Nya ikaw na sala. Imong ingnon na sala nya ang Dios gahimo niyang walay sala. Wa mo Okay. makasinabot sa Ginoo ani. Asa na mabasa si Maria walay sala. Asa, walay sala. Ara, basahon nako. Ang mismong Dios mo'y nag-ingon nga ikaw himuon ang pagkasado nimo Santa Maria. Ang yawa ra may Brad, sumala sa kung naibalan Brad, ang yawa ra gyud paminaw sa ba? Ang yawa ra gyud mahilig kayo maghimog sala sa tao. Ikaw ya nawa, duda na jud ko nimo ani ron. Dadas 33 oh. Sa Roma 8:33. Paminaw sa ba? Roma 8:33. Aling basahon na to ning niya sa 33. Kinsa may nangahas pagsumbong sa mga piniling katawhan sa Dios. Ayaw ko gingna si Santa Maria wala sa kapilin Santa Maria yawa. Oh, diya paminaw sa kinsa may nangahas pagsumbong sa mga piniling katawan sa Dios. Ang Dios mismo nagila kanila nga walay sala. Kaya ikaw ingnan mo si Santa Maria nga naay sala. Ang ako Sumala sa akong naibalaan, paminaw sa ba pagkumahuman. Sumala sa akong nahibawan, ang yawa rin mahilig kayo magbutang og sala sa katao. Nagduda na hinuong ko nimo ani. ay sa kung pangutana mao ni asa mabasa si Maria walay sala. Wa mo kumingon nga sila walay sala. Pangutana ba? Asa Lagi ka na akong gibasa. yan ay mabasa namot botra ka atong ipakita sa viewers. Namot Ha? ka wa. Ikaw ba? Was Maria. Giingnan ko nimo atong niagi na tong conversation aning duha nga si Maria na makak nangutana ko asay nabasa nimo ikutlo kag San Juan sa sulat ni San Pablo sa Roma 3:4 nga ang tanang tao bakakon gipaninglan ka na kog naabay pulong Maria diha niingon kag wala pero tanang tao man so appeals Maria imong ipasok bisag wala karon naa may mabasa nako sa Biblia Na. paminaw sa ba wa pa ko human sa akong tubag ikaw magsapaw-sapaw ka Eh, Brad wala ra Roma. wala ra bay mananapaw makasakag langit. Ang akong pangutana Ikaw ba na? gipatulan na lang kanako dire kay wakoy laing lingaw dire ba. Wakoy ka debate na murag lingaw na kog debate wa na koy madaginot. Ani Brad paminaw sa kung tubag. Si Santa Maria mismo gipili sa Dios. Mo na niingon ang Dios kinsa may nangahas. Ako basahon niya Roma 3:33 o Roma 8:33. Tubaga sa Kasabot ni ba Biblia. wala. Naalagi masabot na to di ana dili mabasa litra por litra pero masabot sama ra gud anang giingon nimo nga sa Roma 3
Walay mabasa nga si Santa Maria pero masabot. O niya basahon na to. Sige, hu. 8:33. 8:33. Paminaw. Ayo sige makagyaw-yaw dia gabasa pa ko. Sige, O niya dia ra o. O basahon ako ah. 23. Oh, saan ako? Kinsay nangahas pagsumbong sa mga piniling katawhan sa Dios. Ang Dios mismo nag-ila kanila nga walay sala. Oh, Nas Maria wala. Tingnan nimo nga naay sala. Nas Maria wala. Nas Maria wala. Pinili man si Maria sa Dios. So apil sa diya. Oh, kato bitang Roma 3:4 nga walay Maria imong gi-insert ang naay Maria. Be paninglan ka nako be. Nabay Maria dana sa 3:4. Kay pasok nimo Santa Maria. Di mo na ang kunon. Brad, paminaw sa ba? Ako sakyan yung panguna-una kay mo mang ipamugos din nga wala may terminong Maria dia, Brad, bakakon ka. Karon ang pangutanan nako kay niingon man kag si Santa Maria bakakon. Kay mo to'y sala ni Maria ang nahimo day bakakon. Asa mabasa sa Santa Maria bakakon ingon ka nga nasa Roma 3:4. Ay sa paminaw sa niingon ka nga nasa Roma 3:4. Pangitai ko pangalan ni Santa Maria dana sa Roma 3:4 para patas ta ani. Mayo ra mo mangutana pero ako'y mangutana di mo katubag. Oy, maayo bang utana pero tubago di maminaw sa tubag. Pero Asa pangutan-on di pud katubag. Unsa man na? 8 Pues imong gibasa naa ba si Maria wala. Naa wala. Tubag Wala na. lagi wala lagi ngala ni Santa Maria ang gi-mention diha kay para mangita ka. Pero giingon na mismo ang Dios nagpili niya. O Hindi na- gihimo niya nga walay sala. Si Santa Maria gipili na sa Dios. Huna-hunaon nimo nga sa tanang babaye nga hinimo sa Dios niining kalibutan nga nag-exist. Si Santa Maria lang ang gipili sa Dios para ipanganak na gisabak ni Kristo. Dili 26. imong uyab, dili imong mama, dili imong sus Ginoo ko paita. 50. Nya miingon pa nga walay Maria. Sa diyang gipaninglan nako nabay Maria aning mabasa sa Roma 3. Wa pero apil man siya diha, kay tao ko no. Uy naunsa naman yung pangutok ni mabutlay. Eh mo ora to butlay kay napakuy lakaw.